Hope Channel is sponsored by the World Seventh-day Adventist Church. We believe in being people of the Word, people of prayer, people of deep study of the prophetic writings, people who love Jesus Christ, people who keep all the Ten Commandments, people who are compassionate, who respect others, the community, and world needs, people who live healthfully by avoiding tobacco, alcohol, unclean meats, drugs, and immorality. We believe in joy. We invite you to be a person of hope. Higala, kumusta? Og maayong pakiguban na usab nining ato nga tulumanon pangutana pastor og gikalipay nato sa makausapa kamo walay puas nga nagiguban nagigdugtong timailhan sa katamis sa pulong hinungdan sa inyong mga pangutana nga miabot dinhi sa ato sa South Philippine Union Conference Hope Channel Studio. Mo resulta kini sa mga pag-diskusyon nato sa inyo mga pangutana mga miabot. Busa daghang salamat kayo kaninyong tanan atong mga viewers sa makanunayon ania kita sa atong bag-o nga schedule sa atong pangutana pastor Martes o Huwebes matag semana alas 6 hangtod sa alas 7 sa antak na nato sa matag gabi. Og ay kalimot higala kini usab nga tulumanon ato sab kining makit-an sa ubang mga oras diha sa ato nga via satellite sa tibuok Pilipinas diha sab sa ato live streaming ato sab ni makit-an sa atong mga viewers sa tibuok kalibutan og sa atong tanan Hope Radio. Ato na ning gi-distribute ang atong mga recorded episodes sa atong pangutana pastor sa atong mga 11 ka mga radio stations Hope Radio din hilang sa ato sa Mindanao. Musa pakiguban kamo kanako kauban gihapon nato Pastor Edwin moy magatubag sa mga pangutana nga inyong ipadangat dinhi kanato o labas gikan sa balaang kasulatan higala atong tubagon ang inyong mga pangutana. Pastor Ed, mayong gabi. Hinaut-unta nga ang panalangin sa Dios ug ang kadagaya sa iyang grasya inyo sang bation samtang mudangat kaninyo kini atong tulumanon nga usaray katuyuan ang pagtagbaw kaninyo sa pulong sa Dios sa mga panghuna-huna nga naabot sa inyong mga huna-huna. All right, so sa unsa man ninyo nga mga buluhaton ini mga takna diha sa inyong mga Pinoyanan og hain kamo karon kauban ninyo ang Hope Channel nining atong tulumanon pangutana pastor sa atong pagpadayon higala ato imbitahon ang presensya sa Dios pinagi sa usa ka pag-ampo. Dalangpanan ug balaan ang mga Dios, salamat kayo. Nga nini mga takna kami magasalo sa pulong gikan sa balaang kasulatan. Ang among mga viewers nasibot sa pagpadangat sa ilang mga pangutana, mga gumunhap o ilang mga gikalibugan gikan sa balaang kasulatan. Hinungdan nga niya kining maong tulumanon alang kanamong tanan, alang sa among espirituhanong pagtubo. Salamat o Dios usab sa gahom sa balang espiritu nga mo'y mag-aabli sa among salabutan aron tanan namo karon nga masabtan maaplikar sa among pagkinabuhi kay amo kining gipasalamatan sa ngalan ni Jesus manluwas. Amen. Okay, higala. So, andamay inyong mga papel, ang inyong mga ballpen, ang inyong mga Biblia sa unsa man nga mga version, no? Nga naa ninyo walay problema, hinon makatabang ka na. Kung daghan mo mga version sa Biblia, makahimo na siya sa mga pagpalapad sa paghubad o agi sa pagtubag ni Pastor Edwin kanang inyong mga Biblia sa nagkadayang version, makatabang ka na kaayo karon. Okay, gikan Pastor Ed, gikan kang 8529. Matod pa niya, talagsaon nga pangutan na Pastor Ed. Pastor, ask lang ko if pwede ba mabautismuhan ang usak ka babae nga naatlan sa iyahang regla. Dili na siya sala alang sa usa ka babae, Pastor?
Well, salamat kayo 8529. Ambot kong imo ba ning kaugalingong sirkumstansya or naghuna-huna ka lang nga maatlan uroy. Kung naay mga kaigsuunan nga buot mo dawat sa sagrado nga bautismo. Sa ato nang nasayran, ang bautismo mao ang espirituhanon nga simbolo sa pagdawat sa tao sa kaluwasan nga gihanyag kaniya sa Dios. Simbolo sa paghugas sa iyang kinabuhi gikan sa sala o karaan iyang kinabuhi, iyang ilubong ang kinabuhi sa sala aron siya mabag-o pinaagis paghugas sa tubig ug mahawas gikas tubig, dili na ang unod nun nga kinabuhi kundi ang espirituhano na nga kinabuhi. So nasayra nato nga ang kahulugan sa bautismo religious ceremony. Okay. Ang imong pangutana, pwede ba mabautismoan ang usa ka babae nga naatlan sa iyang regla? Di ba ni siya sala alang sa usa ka babae? Kung analisahon nato ang theological nga kahulugan sa bautismo, dili nato mabutangan og koneksyon ang regla sa babae. Kaya ang regla, menstruation man na nga binulan sa normal nga babae, sa kada babae. bulan maabot gina kaniya, kay nasayran man nato nga scientifically, ilag yung i-extract kana nga parts sa ilang lawas kada bulan. So wa ko kakita og hinungdan nganong mahimong sala ang pagbabautismo sa usa ka babae nga girigla. Ang ato lang tingaling matngunan, gamiton lang nato ang mga moderno nga equipment nga makapahimong hinlo sa lawas bisan pa sa kamatuoran nga naa kaniya ang iyang binulan. Tingali og naabot sa imong panghuna-huna ang source sa Bible nga naghisgot kalabot sa ceremonial cleansing o ang ceremonial nga paghinlo sa babae nga girigla. Magbasahan nato na sa Levitico Kapitulo 15, mga versikulo 19 hangtod sa 33. Usa ni sa daghang mga sugo nga sa nasabta nato, wala gi epekto sa ato karon. Mga pipilan is mga napadayag sa daang tugon nga sa atong nasabtan, nalangkob ni atong mga kasuguan nga gikinabuhian sa mga Hudiyo panahon sa daang tugon nga wala na ta mahiapil ni ini karon. Apil ni siya. Daghan-daghan man to ang mga seremonyas kalabot sa nanghitabo sa sulod sa sanktuaryo ug kining balaod kalabot sa babae nga naabtan sa iyang binulan nga ginganlan sa Levitico Kapitulo 15 nga mahugaw siya panahon nga anaa kaniya. Ato masabtan nga kanang pulong nga kahugaw, ang iyang kahulugan ni ana kay sa mga karaan wala pa man ang moderno nga mga gadget nga makatabon sa hugaw kay ang inunta ang maabtan kani atong panahon mas sayran Dios mga tao tungod sa makita nga lakra ni ini. O karon dili naman na kahitabo kay kung gamiton nimo ang mga equipments nga moderno alang sa kababayen-an, wa naman gani nahibalo nga ang babae di ay naa ni ana nga period tungod kay hinlo naman gyud kaayo ang atong pagdala karon. So theologically ang akong ikatubag sa imo, wala ko kakita nga ang babae nga girigla dili ang mabautismohan. Kung maunay panahon sa iyang baptism, mo'y pag-abot sa iya so be it. Makapabautismo siya nga wala ginay problema. Ang importante lang nga kamaupod siyang mugalam siyang kaugalingon nga dili mahimong dayag sa matas katilingban nga nagatutok sa nagasudong sa seremonyas bautismo ang pag-abot sa iyaha kay naa may mga galamiton nga magamit sa ingon anak nga paagi sa pagkakaron. Hinaut unta nga nahayagan kaniining bahina ang Levitico 15 ayaw kabalaka wala na tay labot ni ana ron. Apil na sa mga kasuguan nga wala na nato sunda kay wala naman na sa atong panahon. Seremonyas sa panahon sa daan tugon. Okay, so nindot kayo nga information alang usab sa tanan nato mga kababayen-an nga dili sila mabalaka o walay salaod nga mahitabo anytime nga maatlan panahon sa imong pagdawat sa santos nga bautismo, walay problema kana siya. Amen. As far as salvation is concerned. Gikan kang Marvin Kaari of Pagalungan. Ang iyahang cellphone number 8507 ang tumoy. Matod pa niya, good PM. Pastor, ask lang ko sa Marcos 7:19 nga dunay close parenthesis nga gipanghinluan di ay ang mga pagkaon sa English version. Matod pa, purging all meats. Okay. Pastor. Marvin,
usa sa imong bantayan kung magbasa ka sa Bible, mao nga, kining atong Bible karon ang unahon gyud nato sa paghinumdom, dili na ni mao ang original nga pinulungan. Hinubad kini atong Bible nga binisaya gikan sa in English, o kanang in English hinubad sa gikan sa ubang pinulungan tingali sa Latin Vulgate, sa parts sa na naghubad sa Latin Vulgate, o kaha gikan sa original gyud nga pinulungan nga mao ang Griego sa bagong tugon ug ang Hebreo sa daang tugon. Hebreo ug Aramaic ubang portion sa balaang kasulatan. Ang usa lang kabutang mao nga sa dihang niabot na ang mga translation, may honesty sab ang mga translator. Ang ilang honesty na display diha sa kamatuoran nga may gi-insert sila nga wala sa ilang gihubad. Sa ato pa wala sa pinulungan nga original, apan ilang gibutang sa ilang hubad karon. Mao na ang sample sa Marcos 7:19. Ang pagbutang sa translator sa parenthesis nagpasabot wala ni sa original, amo ning dinugang. Muna kibali paagi sa mga translator sa pagpasabot sa nanagbasa, amo ning dinugang, wala ni sa original. Ang akong buti pasabot kanimo, ang giingon sa Marcos 7:19, ako ra guning basahon aron masabtan sa katilingban ang imong gipangutana. Ang Marcos 7:19 ingon ini ang pinulungan. Sanglit dili man kini mosulod sa iyang kasing-kasing kundi nganha man lamang sa iyang tiyan ug busa igait sara sa gawas. Parenthesis, sa ingon ni ana iyang gipahayag nga malinis di ay ang tanang kanunon. Sa ato pa kanang word nga parenthesis, sa ingon ni ana iyang gipahayag nga malinis di ang tanang kanunon, parenthesis, close parenthesis, ang meaning ana in-insert ni sa translator. Dili walay labot ang Walay original. labot ang original nga pulong So, ini. kanang open and close. Ang open and close quotation o parenthesis, parenthesis good in particular. Kay nagpasabot na nga dili ni gikan sa original nga pinulungan, insert ni sa mga authors. Muna, that's the way they want to relay the message nga amo ning dinugang. Muna ang hinimo sa translator. Kung sa ato pang panahon, Pastor, karon sa atong mga sibihan, maingon ang mga komentarista nga kini iya lamang sa tigpamaba o way labot ang sibihan. Mauna. But this is part of what we call literary rule. Usa ni ka-requirement sa mga taong naghimog papers, naghimog mga sinulat, nga kung dunay opinion nga ilang gihubad, ang ilang hubad, dili na opinion nga gikan gyud didto sa original nga pinulungan, ilan na nang gi-insert, butangan nila ni ana. Daghan man og literary rules. Kamong nahibalo og unsay research paper daghan pananglitan giumit sab nimo ang tuwa didto, wala nimo gi-appeal, butangan nimo nag 3 dots. Okay. Or gi-quote nimo ang pinulungan, gidugang nimo sa imong kaugalingon, butangan nimo og quotation mark, open quote, close quote. Apan ang parenthesis indication na nga this is the translator saying I am adding this from the original translator. So wala ni walay magpasabot. connection sa original. Ang klaro gyud nga pagkasulti ini mauni. Opinion sa translator nga ang gipasabot ini makauna tanan dili. Kaya ang gani ang pinulungan nga gigamit diri sa ingon ni ana iyang gipahayag nga malinis day ang tanang kanunon. Kung imong analyze na grammatically, correct man na. Kaya ang kanunon kana mang gingalan sa balaang kasulatan og mahugaw, mahinlo. Ang dili kanunon, ang ginakaon sa uban apan ginganlan sa Biblia ug mahugaw. May distinction naman na ug kani nga pangutana usa man dis pinakapopular nga pangutana nga nadawat nato So, kana dinhi sa siya, kanang programa. Marcos Pastor, konektado na siya sa teksto nga katong naghatag nagdistinction sa mga pagkaon nga limpyo ug hugaw. Okay, apil na diha sa kay ang pasabot ni ini, asabta naman nato ang istorya ni ini, kadto ning mga Pharisees nga nangita og fault sa mga disipulo nga Pagsayop. nangaon nga walay pupanghunaw sa ilang kamot. Gibadlong sa Ginoo, wala makapahugaw sa ila na ang ilang pagkaon nga mahunas kamot. Ang hugaw kanang inyong pagka-fault finder kay ang makapahugaw sa tao ang mugawas man siya ang baba dili man ang magasulod siya ang baba. So kini ako na ning nahisgutan tanan ni sa makadaghan kay as I said here, one of the most popular man nga question ang mahitungod sa pagkaon diri sa atong pangutana, Pastor. Apan naning kamot man sad may nga basin uroy kon ang nangutana maupay iyang pagkadungog, honest wala siya makadungog sa previous episode, ato lang gyapon gitubag sama nga bag-o ang iyang pangutana. Okay. Walay referensya sa daan nga mga pangutana. Salamat kayo, Pastor. O gikan na siya kang Marvin sa Pagalungan. Gikan kang 8
1765 na iyang pangutana ni Pastor, where is your church located? What particular religious group? Again, kung bag-o ka sa viewing Yes. sa Hope Channel, among ipahibalo kanimo ang among church, the Hope Channel is owned and operated by the Seventh-day Adventist Church. Yes. Ang imo mga kahigalaan nga mga Adventista. And here in Cagayan de Oro, we have more than 40 Seventh-day Adventist Church Yes. in the city itself, Metro Cagayan. Metro Cagayan. In the whole Mindanao, we have more than 3,200 churches na scattered ni gikan dito sa tanan nga mga lugar sa Mindanao, kapin sa 3,000 ka mga Seventh-day Adventist churches. Kung interesado ka mangutana pananglitag na akaras Cagayan de Oro, you can simply tell the taxi driver, dalha ko sa Seventh-day Adventist Church. Diri gani mismo sa South Philippine Union Conference, diin ania ang atong Hope Channel Studio, anaa dinhi ang SPUC Garden Church. Usan lang ni sa mga churches diri sa Upper Carmen, nga kapig napulo ka churches, ang vicinity lang nga mga 2 kilometros Carmen lang. sa palibot lang sa Carmen. Hinaot unta nga dili ka maglisod sa pag-trace up. But if you are asking where is our church located, it's very easy to trace up. Og nagamit kag internet, mo Google ra ka, mangita kag Seventh-day Adventist Church, makita nimo. Og mosakay sa kag taxi or tricycle, ang mga driver nakahibaw asa ang church. Naay sa Carmen, naay sa Bulwa, naay sa Gusa, naay sa Kugman, naay diri sa Upper Balulang, Lower Balulang, etc. Pero daghan ang churches. As I said, about 40 or more churches sa Metro Cagayan de Oro lang. So dili ka maglisod pagpangita kung mangita gyud kag church. At least makaduha po ka sa ato nga headquarters sa ato Mindanao area, sa Northern Mindanao Conference, diya sa Julio Pacana Street, diya sa Likuan, na ang atong ministerial department, makahatag po kaninyo siya o mga information sa atong mga kalihukan sa atong matag iglesia. Okay, gikan kang 6962. Matod pa niya dinhi, Pastor, aslang ko unta kung unsa nga iglesia ang gitukod ni Kristo. Asa na siya nga verse makita? Ang akong maamguhan nga pinaka-popular ini nga verse kanang Matthew 16 verse 18. 16 is O ang Matthew 16 verse 18 usa ni sa pinaka-controversial nga teksto nga matawag tag lain-lain nga mga religious organization, lain-lain ang ilang hinubaran. Akong basahon sa imo ang Matthew 16 bersikulo 18. Pinulungan ni Kristo sa diyang miingon siya, og sultihan ko ikaw nga ikaw mao si Pedro. Og sa ibabaw ni ining iglesia pagatukuron ko og sa ibabaw ni ining bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Ug ang mga gahom sa kamatayon dili gyud makabuntog kaniya. Nahisgutan ako sa imo ahead of time nga usa ni sa pinaka-popular nga verse apan usa sa nis pinaka-kontrobersyal. Ngano man, ang uban naghuna-huna nga ang bato nga gitukuran ni Kristo sa iyang iglesia mao si Pedro. So, ilan ang gi-claim? Si Pedro ang bato nga gitukuran sa iyang iglesia. Apan kung ato pong tan-awon ang ubang sources, kalabot sa gingalan ni Kristo og bato nga pamag-ang, di inatukod niya ang iglesia niya sama sa makita nimo sa mga basahon sa Korinto, basahon ni Pedro dito sa iyang epistula, ug sa uban pa nga mga sinulat sa Bible, makita nato nga ang patukuranan nga bato nga gisalikway mao di ay ang patukuranan nga gitukuran ni Kristo sa iyang iglesia. Kanang maong bato, walay lain kundili ang batong dalangpan. Bato nga daan ang gisgutan sa daang tugon sa Isayas. Ang bato nga mao ang Dios ug sa bagong tugon ang bato nga mao si Kristo. So si Kristo mismo mao ang bato nga nahimong patukuranan sa iglesia nga batong pamag-ang nga gisalikway sa ato pa ang sambingay na nga pinulungan nga ang tao nga wala mudawat niya gisalikway siya sama sa mga Hudiyo. Mauto siya ang nahimong pamag-ang bato kay siya man ang tukuranan sa iglesia. Akong ihatag kanimo ang usa ka sanglitanan sa maong bato diin natukod ang iglesia. 1 Corinto kapitulo 3 bersikulo 10 magsugod akong basahon. Sumala sa grasya sa Dios nga gikahatag kanako maingon sa usa ka batid nga magtutukod, ako mao ang nagpahimutang sa patukuranan ug ang laing tao mao ang magatukod ibabaw niini. Apan magbantay hinuon ang matag-usa kun unsaon niya sa pagtukod ibabaw niini.
kay wala na laing patukuranan nga ikapahamutang pa ni bisan kinsa gawas sa gikapahimutang na nga mao si Jesucristo. So, in reference sa Mateo 16, versikulo 18, dili gyud si Pedro ang bato nga gitukuran ni Kristo sa iyang iglesia. Ang bato nga gitukuran sa iyang iglesia mao siya mismo. Si Kristo ang bato nga gisalikway sa mga Hudiyo, mao ang nahimong patukuranan nga bato. There are other passages in the New Testament nga siguro nato nga wala ing bato nga gisgutan ang Biblia diin gitukod ni Kristo. Wala, dili kinahanglan ingnon pastor nga si Kristo nagdala og relihiyon. Wala siya nagdalag relihiyon because siya mismo ang iyang patukuranan sa iyang iglesia, siya mismo. Ang iyang batasan, ang iyang attitude, ang iyang kinaiya, nining kalibutan na siya na mismo. Ako lang ipasidaan, kay kinigod nga mga teksto usahay, gi-exploit bitawon nis mga tao nga sa ilang huna-huna, naapoy mga taong mutuon nila. Unfortunately, naagid po yung mga taong nituon nila. Nga mo ingon sila pagsulti nga ni Arabagyos Biblia. Litra por litra. Litra por litra, ang ngalan. Ako lang kang sultihan ni Gala. Kadaghan sa mga relihiyon nga ang ilang ngalan nasuwat sa Biblia. Kung moingon ta nga ang muangkon sa tinuod nga relihiyon ang ilang ngalan nasulat sa Biblia, mosamot ang kalibog ngano man pertindaghana sa mga relihiyon nga ang ilang mga ngalan nasulat sa Biblia, wa sila magkahiusa. Ang bugtong paaging mahibaw nimo ang kamatuoran, magtuon ka sa balaang kasulatan. Imong tun-an ang Biblia kay ang Biblia mo'y mutug-an sa tinuod dili man ang relihiyon. Hinaut unta nga imo ning naapas nga panubag. Okay, so ingon ana sa kasamtangan higala no tungod kay nagtuo kita nga kini nga area lapad kini kaayo siya o wa tay igong panahon niini apan lagi sa atong ginabalik-balik diri magapabati kamo sa inyo hang tinguha nga kamo maduawan sa atong mga Hope Channel representatives gani do na pipila nato ka mga viewers nga naduawan na sa atong mga representatives og kamo karon nga naminaw mahimo sab gihapon kamo maka-avail sa ato nga mga services sa atong Hope Channel representative aron mahikyad o mulapad pagid ang atong pagtuon sa balaang kasulatan. Ni apay dugang nga pangutana dinhi pastor gikan ka 3308 matud pa niya lahat ba na relihiyon legal? Anong relihiyon na pinatutunayan ni Kristo? Partly related ni sa previous nga question pero naay mga relihiyon nga illegal pa as of now. Kadtong wala pa na-recognize sa government. Hinumdumi ang legality sa religion, dili po na siya garantiya nga. Mauna na siya ang tinuod. Kay ang requirement good sa Securities and Exchange Commission to recognize a religious group such as any other entity nga gusto ma-recognize nga legal ang iyang entity, igo ka lang kuha og 200 ka membro. Kung ikaw usa ka tawo ug naa kay 200 ka membro, mabutang na nimo sa lista nga gi-require. The Securities and Exchange Commission can possibly approve you, and when you are approved, possibly nga existing legal. Religious organization kana. So naay uban nga wala pa na-approve sa Securities and Exchange Commission ang ilang organization, di illegal pa sila. They are existing but they are illegal. Apan ang tanan, bisag pila pa na kabuok. And in fact, there are thousands already sa mga religions nga registered na. Registered, legal. Legal na sila. But again, that's not the basis for truth. Ang basis for truth, ang gigikanan sa balaang kasulatan. So, hagod ang balaang kasulatan. Related gihapon ning sunod, Pastor, apan mubalik kita unya sa unahan, muadto sa kita sa usa ka break, o atong isaad ang mga dugang pangutana atong balikan human dinhi pipila ka mga pasundayag gikan sa atong studio. Standby kamo diha higala. It takes a global network to be in touch with planet Earth's global community. Hope Channel broadcasts everywhere in the world with 10 global channels and is affiliated with more than 50 production studios on 6 continents. Hope Channel provides a diverse cultural programming mix in many of the world's major languages. Hope is more than great television. Welcome to Hope Channel. Sa inyong pagpabilin dinhi sa atong tulumanon pangutana pastor og
Sa kanunay ato nga ginatagaan og pagtagad ang mga pangutana mga miabot dinhi kanato og atong padayunon kini gikan kang 5806 o 60. Pastor, mangutana ko unsay tinuod nga relihiyon kay naglibog ang mga listeners. Naglibog ang Viewers. imong tigpaminaw. Tigpaminaw. Well, usan ni sa lain pa nga pangutana nga Related man sila murag kag- nagbalik-balik bitaw. Ang tinuod nga relihiyon imo nang masukod kung imong tun-an ang Biblia sama sa kung gisgutan. Dili na nimo mahibaw-an kung maminaw lang ka sa relihiyon. Imong sukdon ang kamatuoran pinaagi sa Yes, nalisok the sa truth. Biblia. Naay teksto sa Bible nga naghisgot og relihiyon nga madawat gyud sa tubangan sa Dios. Santiago 1:27 ha. Ako na puning nabasa sa previous nga mga episodes pero ato gyapon basahon karon. Santiago 1:27. Sa English James 1:27. Nagingon diri ang relihiyon nga putli ug dili bulingon sa tubangan sa Dios nga atong amahan. Mao kini ang pagduaw sa mga ilo ug mga babaeng balo sa ilang pagkaguol ug ang pag-amping sa kaugalingon nga dili mahugawan sa kalibutan. Sa ato pa, wala magbutang og ngalan ug unsa ang relihiyon nga aprobado sa Dios. Ang gibutang diri ang karakteristik ana nga relihiyon. Kining gisgutan nga pagduaw sa mga ilo ug babaeng balo sa ilang pagkaguol, wa po na magpasabot nga aron mahimo kang tinuod ang imong relihiyon, hala, pagkuha diag sinsos sa tanang balo, pagkuha diag sinsos sa tanang ilo, unya kana panduawa, tinuod ka na nga relihiyon. That's not what this means. Kini Hebrew sitting ni sa Hebrehanon nga katilingban, ang mga balo ug ang mga ilo talabangon sa syudad. Kay wala na may amahan nga mubuhi, wala na ibana nga mo-provide sa panginahanglan, wala na amahan nga mubuhi, busa ang balo ug ang ilo talabangon sa Hebrehanon or Jewish society. So ang meaning ni ining ang relihiyon nga putli ug dili bulingon sa tubangan sa Dios nga atong amahon mao kini ang pagduaw sa mga ilo ug mga babaeng balo sa ilang pagkaguol. Ang meaning ni ini ang pagbuhat sa pagtinabangay. Sa ato pa matinabangon nga relihiyon. Relihiyon nga dili hakog. Relihiyon nga dili para lang sa kaugalingon. Relihiyon nga mutabang sa uban. Duna siya'y serbisyo nga ang iyang ginatagad ang talabangon. Apil na. Ikaduha nga karakteristik, ang pag-amping sa kaugalingon nga dili mahugawan sa kalibutan. Kung nagbarog ka sa tinuod nga relihiyon, ang mabutang makapahugaw nimo. Bisyus kinabuhi, maot nga pagginawi, kanang mga butanga, imo nang kinabuhian nga dili ka mahilangkob ni ana kay mauna ang tinuod nga relihiyon. Og ang imo pong gisgutan dinhi nga naglibog ang imong tigpaminaw, ako kang suginlan higala. Ang paagi nga matun-an nimo ang kamatuoran, imo ra gyung susihon ang balaang kasulatan. Kay sumala sa Juan 5 bersikulo 39 nayon diri, kamo nagasusis kasulatan kay naghuna-huna man kamo nga pinaagi niini makakaplag kamo sa kinabuhing dayon. Ngani kini mao ang nagapanghimatuod mahitungod kanako. Jesus talking about searching the scriptures. Muna'y pinaka-safe nga pagtultol sa kamatuoran. Pangitaa ang nahasulat. Maminaw manggaling ka sa uban, apan ayo pagsalig sa eksplikasyon sa uban. Tun-igyod ang Biblia sa imong kaugalingon. Unya pangutana ang Dios, Ginoo tultuli ko kay nangita ko sa imong tinuod nga pundok. Ang imo gyud kay ang iyang pinulungan sa Juan kapitulo 10 naaman siya usara ka pundok. Apan ang iya Juan 10 bersikulo 16 ako ngang tagaan ini nga teksto ingon ang Ginoo, ako adunay ubang karniro nga dili sakop ni ining turila, kinahanglan manduan ko usab sila ug sila magpatalingog sa akong tingog ug usaraon niya ang panon ug usara ang magbalantay. Kini kong turil simbolo ni sa relihiyoso nga pundok sa pagkakaron, mga religious organization bitaw. Ang gipasabot ni Kristo, usara siya ka magbalantay, usaray iyang turil. Kay ginganlan man niya ang iyang kaugalingon nga shepherd, naman na sa Bible. Bersikulo 10, bersikulo 14, nag-iyon siya, ako mao ang maayong magbalantay sa mga karniro. Ako nakailas mga ako ug ang mga ako nakaila kanako. Sa ato pa, gitandi niya ang iyang kaugalingon nga magbalantay sa karniro ug ang mga karniro niya
ang mga sakop siyang turil. Apan, nag-ingon siya sa versikulo 16, doon na ko'y ubang karniro nga wala sa sulod sa akong turil, wala masakop nini akong turil. Sa ato pa, doon na siya ubang mga sakop, mga karniro niya, wala pa sa sulod sa iyang kauging-ulingong pundok. Apan nag-ingon siya, taugon ko rasan ni sila, manduan ko rasan ni sila, kay magapatalingog sila sa akong tingog, apan usaraon niya ang panon, kay usaraman ang magbalantay. Ang meaning, dili niya pasagdan nga magpabiling daghan ang pundok. Naasay pamagi, Pastor. Dili niya pasagdan nga ang iyang mga karniro nakatag lang sa daghang pundok. Nag-angkon siyang naghan siya karniro nga tuas daghang pundok. Apan, dili niya pasagdan nga nagkatag lang sa daghang pundok. Tawag yun gyud niya ang iyang karniro. Naasay paagi yung saon pagtawag ana. Naay siya paagi. Makbasa nato pananglitan ang kaagi ni Cornelio sa buhat kapitulo 10. Ako lang ginabalik-balik din, Pastor. Ibalik-balik na nagisgot. Mabasa nato ang kaagi sa Etiopianong Eunuko sa buhat kapitulo 8. Mga tao nga dili tumutuo kaniadto apan na bata sa pagkinabuhi, sumala sa kahayag nga ilang nabatnan. Apan wa sila pasagdi sa Dios nga magpabilin didto. Kay dili man tupundok sa Dios. Apan karniro lang sila sa Dios. Agun gyud sila sa Dios nga ri sa iyang pundok. Kay ang iyang kaugalingong karniro sa bersikulo 27 sa Juan kapitulo 10, mailhan man niya. Unsa may iyang ilhanan? 27 sa Juan 10, ang akong mga karniro nagapatalinghog sa akong tingog ug ako nakaila kanila ug sila nagasunod kanako. Munang kami mismo nga magwawali, nakaila mi kinsa ang mga karniro sa Dios. Sila man ang willing magpatalinghog. Kaya naaman nas Roma kapitulo 10 bersikulo 17, ang pagtuo nagaabot pinaagi sa pagpatalingog. Makadungog ka na gani sa tingog sa Dios. Siya nga imong magbalantay. Bisag wala pa ka sa sulod sa iyang turil. Kung madunggan nimo ang iyang tingog, magpatalinghog ka kaniya, ug mosunod ka kaniya, karniro kaniya. Dalhon kaniya sa iyang turil. Mao na siya ang akong tambag nimo 5860. Okay, so ang Dios pod higala sa diha nga siya magtawag og mga karniro, moabot gyud sa imong kinabuhi nga mawala diha kanimo ang kalibog. Usa sa timailhan nga naa na ka sa insaktong pundok o turil, kay doon na kay kalinaw sa imong una-una, Pastor. Kay naaman pod sa Bible lang sambingay nga gihatag ni Ginoong Hesus nga ang usa ka tawo doon na siya ay bahandi. Apan ang iyang bahandi, samtang siya nagdaro siyang uma, nakakita siya og labi pa kabililhon nga bahandi, iyang gibaligya katong iyang karaan, aron iyang mapalit kining bago karon luna. Ang guanggod na amanggoy mga tao nga matud pa sa uban naglukso-lukso naman lang na siya relihiyon. Dili pa na kahibudngan kay naa man na sa Bible. Tao nga nakakitag kahayag progressive ang iyang pagkakita. Usually ginatamay ra ba sa sosyedad, Pastor, nga nagag sige nagambak-ambak balhin-balhin og relihiyon, ginatamay ba? Pero naa man na sa Bible nga sama sa tao nga naiyang bandi karon, nakita niya ang mas mahal, iyang gibiyaan tong mas bubarato, gikuha ni giadtuan niya ang mas mahal. Sa ato pa, eventually sa nakita niya ang labi kabililhon pagayod, gisalikway niya ang tanan ug iyang gisagop katong iyang nakita nga kamatuoran. Mao na siya ang dili na ang ngayon ikantalitas mga tao. Sa usa ka tawo nga naniid dahil ni apil og pundok apan sa diha nga nadiskubrihan nga mao gini ang kamatuoran, di gid pud siya maglangay. Mao na siya. Conviction mo guni kining relihiyoso nga butang conviction. Tingog sa Dios diha sa imong tanlag, diha sa imong conscience, ug makadungog kas tingog sa Dios nagtawag nimo bisag unsa pay imong relihiyon. Kay ang tanan magud karon, Pastor, gawali mo gud pod sa TV, sa radyo. Wa mangi makita nimo nagwali diya nga wala nagdala og kaluwasan. So natural siguro sa mga viewers usab nga makapaminaw og motuo. Muna nga akong recommendation ana nila, inig-ampo ninyo ingnan ninyo Ginoo, dili tungod sa influensya ni ana nga magtutudlo, dili tungod sa influensya ni ining pundok nga naa ko karon. Ang imo mo'y gusto na kong tumanon, busa itudlo ka nako ang imong kamatuoran. Sa ingon ni ana nga pagtuon, open ang imong mind sa leading sa Ginoo, wala ka ng influensya sa ubang mga tao, giyahan ka niya, tug-anan ka niya ag-asa ang iyaha. Ang mahinungdanon nga sa magwawali, Pastor, nga dili mangyud ang atong kaugalingon, ang atong gitawag nga ituboy, apan ang pulong sa Ginoo mogi atong ituboy higala. Amen. All right. Gikan kang 0301 sa tumoy siyang cellphone number,
Pastor, asa may tinuod ani? Trinitarian or oneness? Okay. Although nahibaw mi nga ang nangutana, nakasabot na siya anang pulong Trinitarian ug Oneness, for reference purposes kay public viewing maning atong station, ato lang sang isa-isay sa general nga introduction sa mga katawhan nga wala kasabot sa pulong Trinitarian ug Oneness. Okay. Dunay duha ka pundok sa mga tao karon nga nagtuon sa Bible. Mga Kristohanon ba? In relation to recognizing God in the Bible. Duha ka pundok ni mga tawhana. Ang usa ka pundok, mga tao nga nagtuo sa gitudlo sa Biblia nga dunar lamay usa ka Dios. Apan ang maong usa ka Dios, dunay tulo ka persona. Dios Amahan, Dios Anak, ug Dios Espiritu. Ang Trinitarian ug Oneness diha na sentro ni ana nga doktrina sa ginganlan nato og Trinitarian or the fullness of the Godhead. Dili gi kakabasa sa word nga Trinity sa Bible. Yes. Apan mabasahan nimo nga naay mention ang Bible sa God the Father. Nag-mention sad ang Bible numerous times sa God the Son of God. Nag-mention sad ang Bible numerous times sa God the Holy Spirit, the Holy Spirit. So sa uban, sa ginganlang oneness, nag-ingon sila nga ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu usara na siya. Si Kristo ra na. Si Kristo mo'y Amahan, si Kristo mo'y Anak, si Kristo po ang Holy Spirit. So, Muna usa lang ginhalag ka persona. oneness. He is only one. That's only Jesus. Sa oneness Sa oneness na konsepto, kasay. usa lang ka persona. Usa ra gyud ka persona. Dili kay buwag ang Amahan, lahi pod ang Anak, lahi pod ang Balaang Espiritu. Ang Trinitarian na sab, mutuo na sila nga usara ang Dios. Apan ang maong usa ka Dios nagmanifest siya ang kaugalingon sa tulo ka persona. Okay. Ang Dios Amahan, ang Dios Anak, ug ang Balaang Espiritu. Ang Dios Amahan mo nailhan sa uban nga the Creator God. Ang Dios nga ginganlan ni Kristo sa iyang kaugalingong pinulungan, ako ug ang akong Amahan. Usara na niya. So, ang Trinitarian nagtuo nga three separate gyud persons ang pagka-Diyos. Naagi Diyos Amahan, naagi Diyos Anak, naagi po Diyos Espiritu, tulo ka persona. Usa ka gahom sa tulo ka personas. Tulo ka persona. Sa ato pa, usa ka Diyos. Muna nga, kung imong basahon ang Genesis Kapitulo 1, makita nimo ang versikulo 26, sa paghimo og tao, Plural ang siya. gigamit ni anang word nga Diyos, and God said, let us make man in our image. God said sa Greek, Hebrehanon nga pinulungan, Elohim. Ang Elohim kanang I am sa tumoy sa Hebro nga pinulungan, indicative nga plural na siya. Nganong na plural man? Because it was God the Father, it was God the Son, and God the Holy Spirit who were active in the account of creation sa Genesis Kapitulo 1. Muna ang mga Trinitarian. Ug alang sa imong informasyon, kung gusto ka mahibalo, ang Hope Channel, ang mga nanagwali sa Hope Channel, nahilakip ni sa grupo sa mga Trinitarians. We believe there is one God, but that one God is manifested in the three persons of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Sama pananglit sa makita nimo sa Mateo Kapitulo 3. Gibautismuhan ang anak, mikunsad ang Balaang Espiritu sa purma sa salampati ug mitugdon sa abaga ni anang anak nga gibautismuhan, ang Holy Spirit na Senaryo man na siya. Nabati ang tingog sa Amahan, murag dalugdog nga nagaingon kini mao ang akong anak, kaniya may kahimuot ako. One situation, one scenery. Usa ka talan-awon, usa ka hitabo, gibautismohan si Jesus, ang anak. Mikunsad ang Balaang Espiritu pinaagi sa salampati ug nadungog ang tingog sa Amahan. Sa ato pa, separate ang Amahan nga dunay tingog, nga nag-ingon kini mao ang akong anak, kaniya may kahimuot ako. Separate nga persona ang Holy Spirit sa purma sa balaan sa salampati nga mitugdon sa anak nga gibautismuhan. Ang among point mao ni, we believe in the biblical doctrine, the teachings of the Bible, that we have only one God. That God is the Creator, that God is the Savior. But this one God is revealed to us in the Scriptures through the manifestation of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Ang uban makatawa ana, moingon sila unsaon pagkausa sa tulo, unsaon pagkatulo sa usa. Mahimo ng katawanan sa dili mo tuo. Apan kanamo nga nagatuo, sub ang problema. Dili gyud makalibog. Igo lang gyud mi mo tuo nga usa ray Dios.
Apan kanang maong Dios na manifest sa God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. For us, it's not a problem. It is part of our package of faith nga gasa pod gikan sa Dios. Hinaut-unta nga nalamdagan kani ining bahina. Again, higala, atong gipahibalo kanimo nga kini, atong gibantala dinhi sa ato nga broadcast, apan doon naging kay dako kayo kahigayunan o gitawag nga freedom alang sa imong personal nga pagsusi diha gyud mismo sa balaang kasulatan. Okay, gikan ka nga 0719, matod pa niya, Pastor, mangutana lang ko, mutuo ba mo o purgatorio? Kay matod pa niya, kung walay purgatorio, so nagpasabot nga judgment na diretso. Higala 0719, ang Hope Channel nagabarog sa pagtulunan nga gitudlo sa Biblia. Okay. Ang buti pasabot ni Ana, anything related to our relationship with God, mga butang, kalabot sa Ginoo, ang basihanan ana ang Biblia ra. Anything extra, sumala sa Isaias 8:20, ngadto sa kasuguan o sa pagpamatuod. Kung kini sila wala nagasulti sumala niini, walay kahayag diha kanila. So, para sa mga taga-Hope Channel, bisan unsa ang gitudlo sa bisan unsa nga relihiyon, nga dili mabasihan sa balaang kasulatan, we dismiss that as non-truth. Okay. And unfortunately, although purgatory is a very popular word, nahimo ni siyang popular kay namata-mata kitang mga Pilipino in general. We were Christianized by the Spaniards. The Spaniards were part of the European kingdom nga mao ang kanhi baluarte sa Roman Empire. Ug nadala diri sa ato ang pagtulunan nga gikan sa Europa, European Christianity, coming from the Roman Empire in particular, nga nagtudlo nga dunay purgatorio. Bisag kung saon nimo ukay ang Biblia, di ka kabasa sa pulong purgatorio. Ngano man, ang gitudlo sa Biblia duharay destino sa mga tao nga nangamatay, langit ra og ang impierno. Naanan duha. Mabasahan nimo ang langit sa Bible, mabasahan nimo ang pulong impierno sa Bible, ug mao'y na destinasyon sa duha ra pod ka klase sa mga taong nabuhi sa yuta, ang matarong ra ug ang dautan. So duha ray destino kay duha ra man pod ka klase ang tao. Bisan pagdaghan ang kinaiya, apan naay nagtudlo nga naay usa ka lugar nga ikatulo, na gani ikaupat, gipunan pa man na nila, kanang gingan lag limbo. Limbo and purgatorio are words that are religious, but they are not in the Bible. Yes. And they are not taught by the Bible. Ang gitudlo sa Biblia, doon ay destino. Langit o ang impierno. So, ang hinungdan nga nga dili mi mo tuog purgatorio because the Bible does not teach that. And it is also not based on the judgment. Kung imong kwintahon ang pagtulunan mahitungod sa purgatorio, dili na mao ang paagi sa Ginoo sa paghukom sa mga tawo asa paingon ang katawhan. Kaya ang paagi sa Ginoo kung unsa ang padulungan sa tao, ang iya mang binuhatan sa buhi pa siya. Apan ang doktrina sa purgatorio nag-ingon nga kung ang tao dili kaayo siya dautan. Apan dili isab siya kaayo matarong. Di siya malangit, di sad siya maimpierno, naa siya sa purgatorio. Which is ikatulong destinasyon. Ikatulong destinasyon. Ampuan lang na diyutay sa mga buhi nga hinigugman niya. Mag-ampo lang sila. Mabalhin na siya. Ni anang temporaryo niya nga lugar. You can read the Bible true and you will never find that teaching in the Bible. It's not Bible supported. It's created by the church. Mga na ka kinsa nga church, it's up to you. You can read by implication sa akong pinulungan, pero naay nagtudlo, apan dili na siya biblical. So, muna akong tubag nimo. So, anything that is extra biblical, Pastor. Magmatngunta. Dismiss ginato na siya. Magmatngunta, ana. Alright. So, unless ka na higala, maka-trigger o makapapukaw ka na kanimo sa dugang pag-ukab sa mga kabatuuran sa balaang kasulatan o gani amo ikaw ang gidasig nga makapabati ka sa imong tinguha nga maduawat ka sa atong mga gitawag nga Hope Channel representatives. Na iyang akong gi-analyze pag-usab ni iyang pangutana, Pastor. Okay. Kung walay purgatorio, so nagpasabot nga judgment na diretso.
wala say ang word po nga judgment kay taas man na nga doctrine, lahi na siya nga subject matter kung ato ng sudlon nga pagtulunan. Ang word nga judgment is something that is done by God at the end. At the end. Kay mo man ay determination, kinsay malangit, kinsay maimpierno. Sa judgment na gibase, apan ang basis gyud sa judgment kung tan-aw nato ang Bible, sumala sa pinulungan ni Hari Solomon sa Ecclesiastes kapitulo 12, ang basis sa judgment ang gibuhat sa tao sa buhi pa siya. Buhi pa siya. Kung basahon sa imo ha, Ecclesiastes 12, mga bersikulo 13-14, kini mao ang katapusan sa butang, meaning at the end of the life of each person, mamatay man ta. Ang tanan na dungog na, kadluki ang Diyos, bantay ang iyang mga sugo, kay kini mao ang tibuok nga katungdanan sa tao. Sa ato pa, mintras may kinabuhi pa ta, usar gyud unta ang atong angyan buhaton, ang pagtan-aw ra nga, gituman nato ang kabuton sa Diyos. Nganong nga delikado man na og masipya tani ana, kay bersikulo 14 nag-ingon, kay pagadagod sa Dios ang tagsa-tagsa kabuhat ngadto sa paghukom, uban ang tagsa-tagsa katinago nga butang, bisan ang maayo, bisan ang dautan. Sa ato pa, ang basihan sa Dios kung malangit ba ang tao or maimpirno ba ang tao, dili ang gibuhat sa mga buhi para anang patay. Sa ato pa, dili ang pag-ampo sa mga buhi, ang pangadji sa mga buhi, pala anang namatay, nga mabalhin na unta na siya gikan diri Tuwas, napita, purgatorio. paingon ngadto. Dili. Usara ang paagi sa Dios sa pag-judge. Ang binuhatan ra anang tawana sa bahono Sa buhi pa sa siya. panahon nga buhi pa siya. Muna'y mag-determine, langit ba siya or impirno ba siya? Sa buhi pa siya. Sa buhi pa siya ang iyang So, ambasyanan sa judgment. Walay mahitabo nga pag-ampo sa mga buhi para sa mga minatay, dayon dito mahuman ang mahitabo ang paghukom. Kung doon na may naghimo ana, the Bible plainly teaches, it does not affect the destiny of the person who has already died. Dili makausab wala sa koneksyon. judgment. Dili makausab sa judgment sa Ginoo. Ang basihanan yun sa judgment sa Ginoo, malangit ba ang tao o maimpirno ba, ang iya ra gyung gibuhat sa buhi pa siya. Pagkatamis ng kamaturan, Pastor. Muna Nga, siya ang- dako gi kayo atong kahigayunan nga mapabor sa ato ang itawag nga judgment. Kay buhi pa man ta. Correct. Buhi Insakto pa man ta. na. Oh. Kay og patay na. Delikado. Delikado kon. Muna siya. All right. So di na kayo dako atong panahon hikala apan tibawason nato ning dugang mga pangutana dinhi gikan kang 2001 matod pa niya, Pastor, unsaon ako nga makalingkawas ko, magtuo ko pero nalambigit magtutuo ko pero nalambigit ko sa sala sa ikaduha nga asawa. Bisan unsaon ako og ampo dili gyud masulbad na ako anak sa ikaduha nga asawa. Pastor, salamat. Well, unfortunately, kanang imong kahimtang, imo ginang tinuyuan. Nisulod ka ni ana nga conscious gyud ka Ikaduhang sa asawa. imong gibuhat. Sa ato pa, wa gyulain nga ang ayan nga Way out. way out. Ang imong giingon diri na libog ka kay bisan giunsa nimo ampo di man gyud makasulbad. Di man makasulbad ang ampo. Ang sulbad ra gyud sa mabiyaan nimo ang sala. Biyay ra gyud. Mo nagingalag paghinulsol, anang pulong paghinulsol, ang iyang kahulugan ni ana naglakaw ka sa kinabuhi sa sala, kanang pulong sala, nagbuhat ka sa butang, nga nahibaw nimong dili mo ikabubuton sa Ginoo, gisupak nimo ang sugo sa Dios, ug ang sugo sa Dios, ang partikular nga sugo sa Dios nga imong nasupak, ang dili ka manapaw, nakapanapaw ka kay nitabok ka man sa laing relasyon gawa sa imong asawa, panapaw na siya. Umuingon ka, bisag unsaon ako dili ko ampo di ko kabiya, siyempre, kay dili man ka determinado sa pagbiya, apan kun naghinulsol ka gyud, ang number one gyud nimong buhaton sa paghinulsol, ilha nga nakasala ka. Okay. Ikaduha, biyain ang sala. Talikdi. Hunong, unya talikdi. Unya ikatulo, lakaw, sumalas kabubuton sa Dios. Sumunay, bisag unsaon nimong ampo, kana mo nang giingon sa Bible lagi nga naay mga taong nagampo kutubras ngabil ang ilang inampuan. Munay giingon sa Mateo 15:8 ug 9. Kawang lamang ang ilang pagampo, kawang lamang ang ilang pagsimba kanako, halayo kanako ang ilang kasing-kasing anuman. Ilang ang gibuhat ang ilang ang kaugalingong kabuton ug kabuton sa isig katao nila, dili ang kabuton sa Dios. Kaya ako kang sultihan dinhi sa Proverbio kapitulo 28, doon ay teksto dinhi nga hilabihang yung bugata paminaw. 28 sa Proverbio, versikulo 13. Kadtong nagatabon siyang kalapasan dili mo uswag.
apan bisan kinsa nga nagasugid o nagabiya kanila makadawat og kaluoy. Sa ato pa, nahibaw ka nga sala ang imong gibuhat, imo lang gihapon ang gitapinan, magpabilin ka gihapon diha, way mahimo ang Dios nimo. Mura bag nagsubay kag dalan, pastor, mga dead end na ba? Di lagi kabis unsaon nimo og abante, wala lagi laing pagi kundi mubalik lagi ka. Ang tinuod 2001 ang atong Ginoo gamhanan. Pero sa iyang pagkagamhanan, dili gyud siya mopugos og tawo. Napadayag niya ang iyang kabubuton sa Biblia, napadayag niya pinaagis pagtulunan. Kung dawato na sa tao, malipay siya. Apan kung ang tao luyos ka matuoran nga nahibaw siya kung unsay gisulti sa Dios, musupak ang tao ni ana, dili siya mo kinabuhi, di mo dawat, dili gyud pud ang Sayang Ginoo kahimtang, mopugos. pastor, sayang kahimtang unsa may rule sa prayer. Kay sige misig ampo. Ano ingon diri kadtong nagatabon sa iyang kalapasan, bisan ang iyang pagampo, dili madawat sa Dios. Ato It's a sad fact, no? Busa higala. Now, verse 9. Kadtong nagapalingog sa kuan gyapon Mateo Proverbio 28 gyapon bersikulo 9. Kadtong nagapalingog-lingog sa iyang igdulungog gikan sa pagpamati sa kasuguan, bisan ang iyang pagampo mao sa kadulumtanan. Sa ato pa nahibaw ka nga ang imong gibuhat dili kabubuton sa Dios, supak sa kasuguan sa Dios, apan wa nimo na biyae. Ang imong pagampo kutob na Dios kisame. Dili nimo pwede ipag-uban ang pag-ampo o ang sayop nga binuhatan. Dili. Incompatible man na sila. Dili sila congruent. Dili, incompatible na sila. Hinaut unta nga tabangan kas Ginoo nga malingkawas ka sa imong suliran. Usa ra may imong buhaton ana, i-determina lang nga ang Ginoo mo imong gisunod, ang ubang problema mabutang ra sila sa ilang kaugaling lugar. Tabangan ka ra sa Ginoo. Kining sunod, pastor, related man siguro gyapon ni gikan kang 4:5-3. Mato pa niya, gusto unta ko magpatambag bahin sa akong asawa o mga anak. Sa laktod nga pagkasulti, na biyaan ako akong unang asawa o nakapanapaw ko. Apan dili mi kasal o karon doon na pod ko'y asawa o usa ka anak. Unsay angay na akong buhaton. Dili kayo clear ang imong pag-define og kinsay wala nimo mapakasli. Kini bang imong asawa karon nga ikaduha o ang previous ba nimo nga asawa? Kay Kung puro way kasal, puro wala. Kung dili pulos way pinakaslan. kasal, kung pulos ka wala makasal ini nila, nakapanganak kanila, apan pulos ka way kasal, usa ra imong himuong desisyon, pakasli lang ang usa. Kay dili man pud magsilbig pakaslan nimo ang duha kay baygami man na. Makusar ka sa isa sa baygami. So, ang akong tambag nimo, himo ang legal ang imong kahimtang, estado sibil. O may mahimo ka. Apan kung kadtong imong previous nga asawa, pinakaslan nimo to. Gibiyaan nimo, kay na imong lain nga babae, panapaw gina siya. Bisag unsaon, mintras buhi pa ng imong asawa, nanapaw kagyod. Nan, ang bugtong paagi ra gyud nga maluwas kagikan sa pagkahinukman sa Dios, imong ibalik ang imong kaugalingon sa kahimtang nga wala kasama sa tambag ni sa akong gisgutan sa unahan kaganina. Ayaw pagpadayon sa kinabuhi sa sala kay nahimutang man nga bisan ang imong pag-ampo dili dunggon sa Ginoo. Kay nahibaw man ka nga ang imong gibuhat dili insakto. Apan kung nakahibalo ka og unsay legal nga paagi, kung imposible na kang mobalik dito o ka naminyo na ba itong imo pong previous nga asawa, unya kamo karon nga nag-ipon, wala mo makasal, imposible na mobalik dito, pangita sa legal nga paagi. Tingali, i-annul nimo ang imong previous nga marriage. Dako na siya gasto, but that is the legal way of doing it. But if you are truly citizen of this country and a believer in God, himuon nimo ang tanang paaging maligal ang imong kahimtang. Kay kung ipabilin nimong illegal, unfortunate ka, unfortunate imong kaipon, unfortunate po ang inyong anak. Unfortunate inyong kinabuhi. So maigin nga ibutang nimo sa legal ang imong. Kung panalitan, wa gid siya pinakaslan sa duha, ang tambag gid, pastor, nga na Pakaslan gid niya. Iyang gusto nga padayunon. Pasagdan ang sitwasyon, magkadaghan ang iyang ipunan, magkadaghan usab ang damyos. Correct. Sa iyang mga minahalas kinabuhi. So, higala, diha ta sa legal, no, nga pamaagi o sama sa giingon lagi ni Pastor Edwin nga kung tinuod tang citizen niini nga nasod o tumutuo ta diha kang Kristo, atong himuon ang atong maarangan aron kita kahimutan
o pulong sa Ginoo higala santang kamo nagasud-ong karon mao ra gyud mohimo na maghatag kanato og kagawasan o maghatag kanato og katin-awan wa dili ta kinahanglan malibog kay naata sa eksaktong pundok. Amen. Higala tamis ang atong diskusyon apan paspas kayo ang atong panahon wa na tay igong pagpanahon sa pagpadayon sa among isaad nga nabilin nga pangutana dire nga wa nato matakol karon ato kanang i-prioridad sa sunod nato nga mga episode niining atong tulmanon pangutana pastor busa niining taknaa uban sa pagampo sa pagtapos ni Pastor Edwin atong takupan temporaryo ang ato nga tulmanon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw pastor. Magampo kita. Amahan namo nga balaan sa makausap pa amo kang pasabton sa dako namong kalipay. Sa kahigayonan nga imong gihatag kanamo nga natun-an namo ang imong pulong. Natagad namo ang pangutanas imong mga anak nga dunay kalibot. Yes, Lord. Hinauton ta nga among napakibahin kanila nga mga saysay sa balaang kasulatan, nakahatag kanila glamdag sa panghuna-huna. Ilabi na gyud ning among mga igsuon nga dunay mga kahimtang nga daw lisod na kaayo sulbaron sa tawhanon nga paagi. Amo lang silang gitugyan kanimo kay ikaw ra manggi makahubad sa mga gapus. Gapus baka sa personal nga kaluyahon, pinaagis mga bisyos kinabuhi, o gapus baka sa kahimtang nalubog na sila sa kinabuhi sa sala o naglibog sila kung saon nila sa paglingkawas. Ang amo lang gipangayo, ihatag kanila ang imong grasya ug tabangi silang makahubad sa mga gapos, matangtang ang mga talikala ug makadawat sa kinabuhing gawasnon. Kay mo may imong saad nga ikaw kung moabot na ikaw dinhi sa yuta, mohatag kag kagawasan ni adtong mga nabugkos sa gapos, nagapos sa gapos ug na bilanggo sa mga talikala sa mga kahimtang. Hinaot nga imo silang buligan. Giampo sab namo ang among mga higala nga naas balatian, nga among mga higala nga dunay mga suliran personal, suliran sa pamilya. Ang among mga igsuon ug kahigalaan nga naghandom nga makasabot sa kamatuoran apan nalibog tungod sa kadaghan sa ilang mapatalinghugan. Pasabta sila nga ang makasulbad niini mao ang pagpiyal sa ilang kaugalingon nganha kanimo. Kay ikaw nga among Dios mauman ang angayan mugiya kanamo dili man ang tawhanong mga magtutudlo. Panlangini ang nagapadayon nga programa sa channel sa handom niini o sa serbisyo niini sa pagpadangat sa kamatuoran ngadto sa daghan nga nanginhandan og lamdag gikan sa balaang kasulatan. Salamat og hinaut unta nga imong ubanan ang tagsatagsa kapanimalay. Hatagan nimo sa ilang panginaanglan. Ilikay nimo ang mga batan-on gikan sa mga daotang influensya sa ilang mga tulunghaan. Salamat amahan sa imong pagtubag sa among pagampo, among gipiyal ang tanan kanimo sa ngalan ug gahom ni Ginoong Hesus nga among manluluwas. Amen.